dughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, panigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imo mga pulong, nindot paminawon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapakay ka, kaayo mong duklon. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak, Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Yaman.
Put your hands in the air. Come on. Mula nang makilala ka aking mahal, Oh, yeah. di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Oh, yeah. Lagi na lang ikaw ang Alaala ko. kahit nasaan ka man. Come on. Larawan mo'y natatanaw, mag-isa magtulog Ayong buntag, may hapon, may udto, may gabi eh. ang nais ko sana Kung sa man mong adlaw nga naminaw ron. na. Sabay-sabay. Ano bang nakita ng puso kong ito Sa'yo. kapag ika'y kasama? Anong ligaya ko sinta? Isigaw. Bakit labis kitang mahal? Iyakap mo, Oh, di ko kalimutan. Bakit labis kitang mahal? Ah, yeah. Sumama, Ah, yeah. iniibig kita. Maulagi na perminte, dahil magsugod ang mga problema. Bakit labis kitang mahal? Sa kapila na gibinuangan, kapila na gibalibali, kapila na gipaasa, pero nagpabilin gihapon kay mo man lagi. Maingon na lang nga bahala na. Nang makilala Kapangutano na lang dayon ng kaugalingon, bakit labis kitang mahal? ko, mapala Ambot lang kayo. isip ko Kumusta mong tanan? lagi. Sa mga naminaw karon sa ako panggingon, may buntag, may udto, may hapon, may gabi, kung sa mong oras kapaminaw. Kahit Tibuok, saan ka man, kalibutan, mo'y ayong adlaw kaninyong tanan, labi na diya sa radyo serbisyo tulog 94.3 sa Nasipit, Agusan del Norte. pagkatao Sa Radyo Katribo, Philippines 106.9, Butuan City. Labi na po diya sa atong mga tigpaminaw sa Plaridel ug Aluran. Naminaw mo sa nagpaka-paka, nagbuto-buto nga Mix FM. Anong ligaya 92.9 Mix FM Plaridel o sa 92.5 Mix FM Aluran. Labi na pag diya sa Oroqueta City. Hello there sa mga taga Oroqueta City sa atong partner radio 94.9 Oroqueta City. Og may apil na po sa ato siyempre sa Cagayan de Oro. Ang radyo natin 106.3. Murag udto po nila. O da, grabe. is kitang Kung napay kaming nato nga mga partner radio station. maboy. Kini po, kung first time pa ni Maminaw, kini ang Gugmang Giahak. Bakit Comedy drama, pampawala sa kalaay. Kauban, si Brother Bernie Bitok Bitok. Shout out sa inyong tanan. O siyempre, kung gusto ninyo matanaw ang akong dagway sa online, ato lang mo sa Facebook page. Facebook page nga Bitok Bitok University. Ilang kayo mo kagulat kay basik abiniyog si Alden Richards. Maura ba yun, no? Ang kandiis pa imo, maog yun, Alden Richards yung kayo mga gala. Bisita na mo, pakifollow lang sa Bitok Bitok University, ha? Simulan na po natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy!
Mayong adlaw nimo, Brother Bernie Bitok Bitok. Mayong adlaw ni mo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Kumusta man ka? Hawid na ko imong pamilya. Mauba. Naraman day ni. Effects na lang atong gamiton. Unsay effects? Effects ingani para dali ra kay atong trabaho, di na ta magipit-ipit sa atong tilaok. Aw dyan na tinapulan na imong gabuhaton. Aw dili man ni tinapulan. Ang ako lang ay tama tinapulan gyud ay. Ang ako lang na mas nindot ni yan nga style. Kay tanawa, padakuon ako kung tingog. Pwede po na ako pagamayon. Padakuon, Pagamayon. dabi kong langga o sa mansugdanan ato. Pwede pala yan na. Para madali itong trabaho. Ang atong gugmang giyaha, giatud ka na to sa Biramax Capsule o Biramax Coffee. Ang atong Biramax, agay, luya na ba ang atong kalawasan? Kabalo ba mo sa pagtuon ang lalaki pag mutongtong nag-35 as early as 35 years old pataas, naanay problema ang uban sa erectile dysfunction. Ngano man, stress, diabetic, unsa pa. Mo nang ay mo pag-ingon nga maingong mga tigulang raman ang di mo gahi. Chus! 35 years old pataas, daghan na kay karon ay problema sa ingana. Tungod daw kay daghan na gipangunahuna, daghan kay trabaho, over fatigue. Manang usahay pagkuhit ni Mrs. ga-action na kag balibad, dudahan ka na nga nakailain ha. Mao di ay ha. Sige siguro kag sige kuan ka ng imong office mate o nadamay ng office mate mga igala. May na lang kaya ni ana ang atong manluluwas. Manluluwas ang atong Biramax Capsule o Biramax Coffee. Kung asa do na kini herbal remedy nga gitawag natog tongkat ali. Base sa pagtuon sa health.com ha, gipublish dito nga ang tongkat ali actually usa ka stress reliever o makaboost sa male fertility. Ang Biramax Coffee sad aduna ingredient nga horny goat weed. Usa kini ka herbal plant nga traditional ginagamit para sa mga ubos o libido kung gana sa pagighilawas o erectile dysfunction. Ang ato bagyong Biramax Coffee o Biramax Capsule aduna po'y black ginger nga makapagana sa pagkaon o gituan sad nga physical enhancer ug usa ka aphrodisiac compound pasabot hagay ha katong mga medyo perminti na lang walay gana ha mo ni siya magpabalik gana, maka-arouse kini sa sexual instinct. Mo na'y nakalami sa atong Biramax Capsule o Biramax Coffee. Ayaw mo kabalaka kay FDA approved ni ug sako pang gingon herbal kini, herbal. Mo nang di mo mabalaka. Ayaw mo kahadlok ani. Again, mag-Biramax Coffee o mag-Biramax Capsule na. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule!
Oh, mag Biramax capsule na og Biramax coffee. Og syempre, katong atong mga health conscious diha. Katong nay dugay na nga gidaladala nga balatian. Kani mo'y bagay sa inyo ha. Asigo Plus Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. O, kani. Ayaw mo pagulat nga mulala pa inyong mga sakit. Matod pa sa pamulong lagis pare, ganahan ko ato yung gisulti ba nga, kani mga tao, hayara may mong reliyoso basta grabe na ang sakit. Makatawa ka ba pero tinuod mga igala. Ang mga katauhan daw, hayara daw din may mong reliyoso basta grabe na ang mga sakit ni worst na. Kay gusto na mangayo og milagro. Mao na diha. Mo nang kita nga naminaw mga igala. Bisa palag kani akong programa joke ni pero kani akong gistoryahan dili ni siya joke. Ampingan nato ang atong mga kaugalingon. May na lang kaya niya ang Asigo Plus Coffee o Asigo Plus Herbal Capsule. Kaning atong Asigo, sa tinud-anay lang, ang pinaka-main ingredients nga naa niini kaning ashitaba. Kung asa kaning ashitaba, tambal kini nga ginagamit, usa man ni siya ka herb. Herbal gyapon ni siya nga sikat kaayo sa Japan. Kay sa ugat, dahon ug lawas ni ini, muning gay muon og tambal. Gwapo ni siya sa mga ulcer, high blood pressure, gout, constipation, allergies, smallpox, cancer. Mo na ginabuhat. Moning nakalami sa ashitaba. Ug ang nakalami pag inaning Asigo Plus, mo nang gitawag sa Asigo Plus. Kaya na po ni siya isagol nga turmeric extract. Kana landa ang turmeric, oh. Kana bang turmeric? Kana medyo yellow-yellow ba? Ay, sos. Ang atong turmeric, usag yapon ni kanindot nga tambal para kanato. I-google ganin nyo na. Kanang turmeric, aduna na siya anti-inflammatory compound nga makatabang sa ato sa mga heart diseases, cancer, metabolic syndrome, Alzheimer's disease, ug uban pang mga kondisyon nato diha. Busa, ayaw kalimti. Mag-Asigo Herbal Capsule ug Asigo Herbal Coffee na kita. Muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang balatian. Sa Asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Asigo ka na. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Isa ka ito yung ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma. Alia. Taga Tabok, Sor, Purok-Size. Akong gibate, sakit akong tuhod o dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga Asigo Capsule, naulian ang akong sakit o maayon na akong katulog. Isa ka buwan na kape na akong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibate nga naulian. Kada adlaw, usa ka kapsul. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga Asigo Capsule para pod nga
nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa Asigo Capsule. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika sa Oroqueta, CP Pharma, EJM Pharmacy, Farmacia Jessica ug GNP. Asigo Herbal Capsule at Asigo Plus Herbal Coffee. Maasahan at epektibo. Ang atong mga produkto, ang Asigo Plus Herbal Coffee, Asigo Plus Herbal Capsule, Biramax Coffee ug Biramax Capsule, available ka na sa inyong mga suking mga parmasya ug siyempre sa radio station nga inyong gipaminawan karon, ha? Testingin na ninyo mga igala. Maayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Dugay na takang idol sa una pa sa ABS-CBN IMUR. IMUR? Kagahi ba sa IMUR? Salamat aning pampagood vibes nimo nga programang Gugmang Giahak. Why sa payan. May naman lang gud ni may gala kung bisa pag nalang ko'y isa duha ka tao mapakatawa nga ako mapalimot ang iyang problema kadjot. Okay na kay na. Salamat as Ginoo nga nata ingani nga talento nga makahatag tag kalingawan sa ubang tao. Di man ta makahatag og daghang kwarta o salapi pero at least ang kalingawan nga at least malimtan ninyo ang inyong mga problema. Sumura to, kibay. Maayong adlaw ganimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Ako di ay si Hana. Nagpadala kanimo og letter para matagaan og saktong kahayag. Sa akong nasinatian og akong sitwasyon karon. Nako'y boyfriend. College pa lang mag-uyab na mi. O itago na to siya sa pangalang Jonathan. Hapsay ang among panag-uban. Hantod ni abot sa punto karon nga naa nami trabaho sa usat-usa. Sa college pa mi halos sige kami mag-uban. Apan niabot sa punto nga karon na narbaho nami, medyo naundang na ang among panag-uban. Halos magkita mi once a week na lamang. Okay ra bisag asa basta kuyog tang duha, biya natong kalibutan okay ra. Kung naka bahala na, kung naka bahala na. Bisag asa pata nga duha ilabay sangin, wala nay laing makapugong. Bisan asa pata nga duha ilabay sangin, wala na'y laing makapugong. Kay ikaw ang akong rason, diri sa kalibutan, dili sayon. Gimingaw naman ko nimo eh. Ikaw ra ba di ay? Pati ako eh. Gimingaw na pug ko nimo. Mobitaw sige na ko ni simot-simoton imong brief.
Naanad manggutagon nga sa una, sige tag-uban. Karon noon na nakakita na kagtrabaho, tako po nanay trabaho. Halos, kausa naman lang ta magkita sa usa ka semana. Unsa naman yun. Now, saan tamang gyud mo namang ginatong sitwasyon karon? Kasi mong gusto, wala tayong mga trabaho, magsigitag kita. Pas mo sad ta. Sa bagay. Ako manggod kay bantayan ako ba nga murag na kay mga bagong barkada, kakalingaw na kasi mo mga office mate. Basin biyag makalimtan ko nimo ha. Ay sus, ngano ikaw po di ay? Makita biyan ako sa imo na kay mga kauban nimo sa opisina, mga gwapa ra ba kaayo? Tangano man na yung mga sayal di sa mong office mate nga mga 22 man kaslit. Napay slit sa atubangan, napadulong yun sa panty. Murag sexy ra kayo inyong uniform, oy. Makaselos. Basin ba ya ikaw di ha? Makalimot po ka na ako. Ay. Ayan ako, anong pagunahon na eh. Misa pang nag-duty ko, pero ikaw gyapon akong ginahon na. Pareha manggod ta. Ikaw ramang gapon perminti akong ginahuna-huna. Ay. Nabaguhan lang yun siguro ko, nga lagyo ta sa usat-usa eh. Naanad manggod ko nga, sa una, eskwela pa ta, morning, uban ta. Pag-abot sa klase, uban ta. Tapos, maniud to, uban gyapon ta. Kulang na lang lagi, dungan ta malibang. Ay sus, ay. Sa ako pang giingon, the feeling is mutual. Pareha ta, gimingaw gyapon ko. Pero, siguro, mo nagid siguro ni dapat gyud. Dawato atong kamatuoran nga mag-move on tagamay. Na kay trabaho na po ko'y trabaho. O galing. Kung bakit ka pa ba? Dahil lang kung once a week rata magkita, bugat na kaya kong gidaladala. Oy. Kalay gyud ka Jonathan, oy. Sabay gidaladala, nga dugay ra man gyud ka gitampayak. Kapoy kayo, say. Kausa lang ta magkita. Tapos, Ang hindi wapag panahon. sa'yo. Tapos makita na ko sa mga Facebook, malipayong kay kauban sa mga office mate. Kakaselos ko na. Kali Lisat sa kayo magsige ko gilakilak sa opisina. Siyempre, nalingaw ko kay mga bag-o na food na friends. Paragod gyapon sa imoha, good. Ikaw ha, kung makasulti ka sa kung anong ikaw di ay, ngano man itong nag-picture-picture mo, nagbaba man itong isa ka babae ni mo. Abi ni magwa ko naka-follow sa imoha. Nagilom-hilom rabi ako ha. masakit Just wala man na, oy. di Layo rin kayo na sila sa imuha. ko'y Kana ko mga office mate, mga baon man kayo na, oy. ko na Layo rin kayo sa imuha ba? sa'yo. So, ayo pag unahon na, basig ikaw, basig niyag malingaw na kayo ka na yung mga laki, mga gwapo ra ba kayo ng mga laki din mong kauban? Oy, wala no. Katong isa ka lalaki na pinakagwapo pero bayot to. Ikaw, basta dagang ka mga babae diha, maguban-uban mo sa pantry, magdungan din mo og kuan. Magdungan din mo paniud to. Kabalo na bagyud ko nga di mo gapangaon sa pantry. Tapos si pangunya paguman sa pantry, maghubo na sila panty. Ikaw bitaw, advance rin ka mag-isip yun. Ikaw, masyado rin kang kuan. Di ako sanay. O galing. So, kung ikaw ayo pa kuno nagdaotan nako, kaya di po kung maguno nagdaotan nimo. Oh, Dawato na tong kamatuoran ngay ngani na ginang atong sitwasyon karon kay na naman tay mga trabaho. oh babe, isang tingin mo lang para na akong tinutunaw. Pag ika'y lumapit na, ang dibdib ko'y puro kaba. Oh babe, isang halik mo lang. Hana. Ay, yes sir. Sa'yo na ka mag-out na ka? Yes sir. Alas 5 na sir.
Alas 5 na gini. Oh, muang yutan ako nga, pwede ba nga ubanan ko nimo? Sir? Namanggug ko'y dinner meeting. And, isod kayo, wala akong sekretary. Pwede ba ikaw kung ubanon para lang to take notes para sa ibong ngaon manggugugod? Makalimot ko sa among mga gipang istoryahan o gubod pa. If you don't mind. Sir? Friday manggod karon sir kanang makita ta nami sa akong boyfriend, sir. Oh, please. Karon lang ko manghangyo sa imo, ana. Igna lang imong boyfriend nga moapas ra ka later on kay importante kay ni siya nga meeting. Sige, sir. Thank you. Please, igna lang imong uyab pasensya. Sa bagay, anytime pwede man mo mag-date. Kanilang gid importante nga gusto na ko nga ubanon taka. Please lang. Yakap ko siya dahil ang luhay Diling dadaloy ngunit paano. I'm so sorry, Hana. Last minute lang ni cancel ang akong ka-meeting. I'm so sorry. Supposed to be makipagkita man ta na kasi mong boyfriend. Please, ignore mong boyfriend, pasaylo ako. Okay naman, sir. Kauno na lang nato na itong i-order. Pasaylo ako again. Please, Hana, pasaylo ako. Taday mong madawat ang akong pasaylo. Walay problema, sir. Anyway, pila na ba mo katuig sa imong boyfriend? If you don't mind asking. Actually, sir, since college pa lang, sir. Boyfriend-girlfriend na, sir. Oh! Good. May galing, wa mo niabot sa sumo nga part. Wala po ba yan, sir? Actually, nga na naitabo eh. I have also my college girlfriend and, well, we've been together for more than 7 years. Then after, I just lost my feelings saya. Siguro niabot na sa punto nga nagkasumhanay. Nakita naman ko na ko tanan niyang mga alom, tanan mga anggol nakita na nako. Kutob sa tanang mga pali-pali sa iyang kalawasan nakita na nako. Siguro, I don't know. Muna ako, I strongly advise to you, Hana. Ayaw sa gyud ihatag ang tanan kay na tendency nga kung ihatag na nimo ang tanan. Mustak ang yung relationship. Di na mo kabalo kung what's next, what would be the level up. Well, just my piece of advice. Thank you, sir. Tama gyud ka, sir. Bobito nang gikadlukan po nako basig sa among kadugay, basi ko niya. Inganang may tabot, sir. Masumo ba? Moda nga ako sa imo, ha? Relax lang. Ayaw kay paseryoso. Ayaw sa unaw na ang pangminyo na ninyo. Chill lang ka, chill. You know what? You have the potential, Hana. I want to be honest with you. Nakita na ako sa imo the way you work that, I'm considering you as maybe one of the next people would handle one of our departments. Mau ba, sir? Grabe kayo pagka-English, sir, ha? Yeah, and hopefully, karir mo na. Ayaw sa napagdalian ng mga minyo-minyo. Okay naman ang inspirasyon ay mo, Huyab. Pero ako, like the way I look at you, the way you work, well, I can see you maybe 5 years from now, you'll be one of the managers. Mau ba, sir? Yeah, I want to be honest, ha. Busa, take my advice. Chill muna.
Ayaw sa guna-hunaan ng mga uyab-uyab. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Dugaya ka ni mo, Pasaylo ako, Jonathan. Kabalo ba yung ka nga, gikan pa ko sa dinner. Dinner. Sigurado giga ka nga meeting na nga dinner. Basig lain na nga kuha na. Basig lain na nga sumangil ni mo nga mga dinner. Kita ba chick boy ro kay nagporma na imong bossing nimo. Pataka naman kagunahon na, oy. Actually, kabalo siya nga na ako'y boyfriend. Actually, naging siya mga advice ako nga unsaon pa na to nga mas nindot ang akong relationship, ana. And you know what? Good news pag yun. Ingon siya sa kuha, maybe 3 to 5 years from now, nakita daw niya nga ma-promote ko as managers. A manager day walay S. Kabalo na ko anang may anak nga klase nga manager ba? Offer dayon. Pinasaad-saad dayon. Takabalo na rin ko ana. Unsay sunod. Burag delikado na imong manager nimo ba? Duda lang yung ko ana ba? Ay, lakot pa ko na nagdaotan. Please, si Sir in fairness is a very professional nga lalaki. Buutan. Ay family man. Dogibiyaan sa siyang asawa. Pero makita na ako nga professional siya. May sabot na siyang kaugalingon. Single dad lugar siya? Niabot na gid mo sa punto ngayong anak nga topic? Ha! Kabalo na gyud ko ani ba? Magpaloy-loy din na imong manager. Tapos kadugayan dayon, kunwari, mo comfort din ka, tang ending din ana, manguyab din siya sa imuha. Kabalo na gyud ko anang style ba? Nganong advance ba ka mag-isip? O sa mangyod, ipaani ko ni mo o dili? Ay, nagdali-dali ba ko ani just to see you? Kay gimingaw ko sa imo ha. I miss you. Bantay lang yun na imong manager ha. Duda lang yun ko ana, barag di yun na kabalo na yun ko ana yung ana nga mga moves ba, nga na yung ana nga mga style ba. Basi mo mata na lang ka nga, wa na kay sapot ha. Basi mo mata na lang ka nga nakasayang kiliran, nga nakahubo na ka. Bantay lang yun ka, bantay lang yun. Sa isang tabi, di mapakali ating nakaraan, minumuni-muni, di lubos maisip bakit nakalayo. Kaya ngayon ako'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon nagkalayo. Sir, sir, gwapo ka. Walay makabalibad sa imo ha. But sir, Hana, please take my offer. Sir, please. Sir, dili ko gusto nga malain ang imong pananaw sa ako as sir, pero sa ako pang gingon, sir, na ako'y boyfriend. Bisan patuod, sir, og magsigimig away. Pero I love my boyfriend, sir. Tana, di ka malain, sir. Kabalogahan na. Dagan ko'y pwede nga i-offer sa mo. I can give you a good life. I can give you vacation. Sa imong gusto, round trip?
Round trip to District 1? Unsay mong gusto? Tell me. Sir, agad sir, di ko gusto nga malain ka, sir. Kinsa bagi mo balibad ang imong mga offer, sir, pero grabe ang akong pagunahon since yesterday. I am so flattered, sir, nga nakagusto ka kanako. Pero I want to be honest, sir. Love yun ako akong boyfriend, sir. Di ko gusto nga masakitan siya. Di ko gusto nga mag-cheat sa iya, sir. Hope, sir, imo nang masabtan. Mawala ba yun na? Si Jonathan na ba yun? Sir, pasaylo ako si Jonathan ra gyud, sir. Dungagan ako imong sildo og 10,000. Ay? Dungagan ako og 10,000 ang imong kwan. Saman. Pera o Jonathan? Sir, si Jonathan gyud akong pilion, sir, kay college pa lang mi, sir. Uyab na mi, sir. Dungagan ako og 5,000, 15,000 ang dugang. Pera or si Jonathan? Sir, pasaylo agad ko, sir, pero si Jonathan gigyapon, sir. 20,000 akong ibudugang sa imong allowance. Pera or Jonathan? Sir, dako na kayo ng 20,000, sir, apan, sir. Kabalo ka, sir, nga gugmaan ko kay Jonathan. Imo na kog 25,000. Hana, 25,000. Pera or Jonathan? Sir, pasaylo agad ko, sir, pero si Jonathan yun ang nasa akong kasing-kasing. Isirado na nako sa 30,000 plus usapag yung kasakong bugas. Og napag yung kay allowance nga 2,500 pang gasolina bahalag wa kay sakyanan. Last na offer na gyud ni. Pera o Jonathan? Sir? Last nga offer na nako ni. 30,000 dugang plus usa ka sakong bugas plus 2,500 nga gasoline allowance bahalag wa kay sakyanan. Pera or Jonathan? Sir? Tubag ako, pera o Jonathan? Sir? Sir? Kalami sa imong offer, sir. Oy. Sige, sir, bayong. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limuti. Masakit man sa damdamin, pilit pa ring titisin. Sir, ang imong mga promise, right? Ayaw ka balaka. Tanan ako, gisulti ka nimo walay baka. 30,000 ang dugang, plus usa ka sakong bugas, plus 2,500 nga gasoline allowance bisag wa kay sakyanan, ako nang ihatag nimo. Deal na tanay. Basta, sir, promise pa yakit, sir. Promise na ako na sa mo. Actually, sir, kana si Jonathan, sir, baho gina siya ba, sir, ay. Tausahay yan tiil, sir, baho gabasa. Tapos bakang, sus, grabe makasaway na, grabe yun kaya na sa sir. Tapos kaspahon pag yun na si Jonathan, sir, grabe yun. Ayun, di na to istoryahan ang imong Jonathan. Ang importante na rin nga nagkasinabot ha. Ang importante di rin nga imong gipili ang bayong. Basta, sir, promise ba yan, sir, ha? Promise lagi. Agay, sir! Sir, hinahinaya ko, sir.
Ato ning inahinayong kay murag hiwi na gyud ang gutter. Mo ding gawas-awas ang tubig kay hiwi kay imong gutter. Man kailangan istrito nato la siya na. Sir, maayo kay kamo tulid sir. Ay, agay ka, agay. Kana, di ba? Lami kayo. Agay, sir. Oh, sige. Sige, padayon lang. Kana. Agay, sir. Kana. Reggae rendition, we can get tropa vibes in the house, yo. Paso! Yo! Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakaibighani sa aking mga mata. Hanggang ko lang alam ay manluloko lang pala. Pumanat siya sa'kin, bilan mo ko niyan, bilan mo ko nun. Nagtuturo na siya, hindi pa kami ono pang di mahalata. Siya ay nagpayabang, nagpiminis siya, tuwa daw siya sa alabang. Ako ay umagbay, maibit na maibit. Naglalaway sa pada niyang hapit na hapit. Nang ako'y makalinga, di ko siya matagpuan. Bukos ang aking honey, di ko pa nahalikan. When the night has come, oh yeah, pinatay ang ilaw. O madalas lumalabas Banyo Queen. Mubalik ra ang gugmang giahak drama edition with Bernie Bitok. Hello mga pana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamudayon ragtakilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibo masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-aksito ka na, epektibong masaligan. Mag-aksito ka na. Ashigo Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba.
Sumauto kada gabi akong tangtangon sa kapsul dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapi nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Asigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parmetron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Ang atong Biramax Adult Coffee, Biramax Capsule ug atong Ashigo Plus Herbal Coffee and Ashigo Plus Herbal Capsule. Naku po, available sa inyong dool na mga parmasya. Ilabi na sa radio station nga inyong gipaminawan karon. Brother Bernie Bitok-Bitok. Ambot ba? Medyo amino na ako, medyo nasilawan ko sa offer. Wa kabalo ang akong boyfriend. Apan sa akong kaugalingon, niyahay ang akong pamati, ni gwapo akong posisyon, ug samot pagyod, kay naibaw-an ako nga natanggal sa trabaho ang akong boyfriend karon. Na ang luha tuwing naghahating gabi, pag imposibleng mapatawa at di na matapuan ng ngiti. Pero masuk ko kwarta bigay. Putlan ako tubig o kurinti. Na oy, barag pila na gyud ka bulan ba? Sige lang kog tapal ani nimo. Pasaylo ako gugod. Kablobiyak ka nga nawad ang natagtrabaho. May mangga kay na-promote man ka. Ako barag pait man yung kay tangan no na ako. Ano ako man noon may nawad anog trabaho ani. Igig nang bitaw ta kalagi nga ay lagi palabi ko piyansa. O tanawa na lupigan ka na noon ato imong kauban. Kung imong hunaw ikaw biyay nag-training ato o tanawa sa nabali na karon. Siya nanoy napuli nimo, ikaw nanoy nawagtang. O kasab-igod. Ang bugiro kay kada, tungod lugar kay ikaw, plaster kay kada. Wala man ko naginambok, ang ako na nagsulti lang ko sa tinuod. Nag-ingon ako daan sa imo ha, nga tarong mo nimo imong trabaho. Nagtarong ba ako sa akong trabaho? Grabe ka payaso, ang bugiro na kay ka ba? Salig ka kay lakas kay kanay mong manager. Basig lahi na nga pagkalakas na. Oy, ayaw ko buhat-buhatin na pong istorya ha. Ang issue diri wa pa kay trabaho. So anong karon nga ipasa ng imo na po nanduda ng akong manager? Nagtarong raman ko sa akong trabaho. I deserve this promotion. Ana raman ko na. Mau ba? Di ka nga basig na kay laing extra service diha. Usa? Ay ko buhat-buhat istorya ha. Ang ano? No masuko man ka, basig tinuod. Paghilom na Jonathan. Ayaw ko buhat-buhat kinagtarong ko sa akong trabaho. Kung usa niya akong posisyon karon tungod ni kinagtarong ko sa akong trabaho. Ayaw ko damaya kung ikaw mismo
Wa ka nagtinarong. Ayaw ko damaya. Ayaw buat-buat istorya ako manager. Kaya ang ako manager buutan. Ang ako manager, naglantaw siya sa akong trabaho. Og lami pag yun. Oh, siya lami. Lami siya mo dala og mga tao. Pagsuran na mong lami ha. Lami siya mo dala sa mga tao. Muna akong pasabot. Tapos, ay, anak lami ni manager. Dako. So, dako. Dako ang iyahang pagmahal sa mga empleyado. Magunaw-na agad siya. Ay ko bot-boting story ha. Ikaw pa'y mangutang na ko, magsuko-suko pa ka. Oh, nara ang 2.5. Ayaw na. Kung sakit ba rin mong buot na. Ayun na lang. Dawatan na. Ayaw na pagpagarbuso diya. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Maybe climbing on rainbows, but baby, here goes. Sir, ngano imo kong i-assign dito sa Cotabato? Kalayo ba? Dito lang sa tagay-assign kay medyo galubog dito ang branch. Branch manager gihapon ka dito. Patason nimo ang sales. Mo na akong desisyon. Ano magbuot man ka sa akong desisyon? Dudag yung ko ani ba? Kung kinsa mo ipuli ka ng bag-o diha nga gwapa. Uy, adyo lang. Murag nakabati na ko, murag... Nagselos ba ka ng bag-o ha? Oo, kay may ako nadunggan nga mo ipuli na ako diri. O sa lugar. Pag-uman ni mo nga matilawan ang tanan. Human ni mo mapuga-puga eh. Human ni mo mabungkag ang tinapok. Imro day ko i-assign dito sa lugar nga. Lisod kaayo ang assignment. Siya na ba ang bag-o? Ana, adyo lang. Murag advance kay ka magunaw na. Ako man gihapoy magbuod diri, kaya ako may tag-iya diri. I-assign ta ka sa liyo, ipakita diya nga may laki ka. Kung ako'y bago'y butang diri nga mas bata, mas lami, mas sexy, ayaw na pagbuot, kaya ako wala. Why butanay? Kalayo kaya ng Cotabato. Di ko gusto magpaasan dito sa layo. Di ko gusto. Kikoy mo ko ipamugos dito, mag-resign na lang ko. Gihadlok ba ko nimo? Gihadlok ba ko nimo? Kung gusto ka mag-resign, mag-resign! Walay nagpugong nimo! Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Brother Bernie! Bitok! Brother Bernie! Bitok! Ang akong pag-ingon nga mag-resign, wag yun mapugni. Kaning tanan na itabo, wala pag yun inaibawaan sa akong boyfriend nga si Jonathan. Kailangan ba makabalo akong ex ani?
Aw akong uyab ani, dili de ex eh. Nawala ang tanan. O kailangan ba kumuhangyo pa ni sir? Please, ulti ko sa akong angayng buhaton na mirisi. Mora gid ako ma-advise, mirisi nimo. Hey, akong utrohon, Hana. Tolo ra gid ako masulti nimo, mirisi Mayra Gaba. Alang yaka. Nadaot ka sa offer. Imong gitagak imong boyfriend. Takaron mangutana ka unsay advice. Mirisi Mayra Gaba. Ano sa taong kahana? Sa bagay, okay man ang mga ambisyon tao sa hay. Pero sa maayo nga pamagi. Prana mong gilaglag imong boyfriend. Kantsawan pa nimo siya. Tana ang naitabuan ni sa imong kinabuhi. Pasaylo ako Hana pero dapat nagmahay ka, mangayo kag pasaylo kan Jonathan. Ang imong question kung imo ba nang isulti? I don't know. Kailangan ba gyud nimo isultihan si Jonathan? Kung wala siya kabalo din may galing iwa po ka na buros Hana. Hanang naitabo sa imo ha, dapat makakuha kag lesson sa imong self. Okay ra nang mga harap ta, pero tarungon sa nato nga wa tay masakitan nga ubang tao. Sa sakto nga pamaagi kay matod pa nila ang gaba dili magsaba. Balik si Jonathan. Magminahalay mog tarong, magplano mog tarong. Lami kayo ng kuan, lami kayo ng success nga imo makabot, nga bahalag nagkalisod-lisod ka. Bahalag medyo nagkakamang-kamang ka. Pero uban mo sa imong hinigugma, inyo yung giparlaban og tarong, mas tamis to kaysa ni shortcut ka to success. Kaya usay kung sa kataas mo maabot, kung nga kadali, dali ra po ka malagpak. Mas may nuntong hinahinay pero kanunay. Tapos uban pag yun mong hinigugma. Nagtinabangay mo. Daghang salamat, ingat mo tanan. I love you all. Bye!